We remain steadfast in our commitment in delivering local news that matters, stories that inspire, enriching the lives of Filipinos in Mindanao, in the Philippines and across the globe. This is your GMA Regional TV, kapuso ng bawat Pilipino. Kini ang At Home with GMA Regional TV. Good morning mga kapuso ug galaw-galaw na. Kay ania na ang inyong paboritong morning kabanding, ang At Home with GMA Regional TV. Attorney Resi, good morning! Good morning sab tayo. Have a blessed Thursday. Kamusta sab nato ang atong mga kapuso nga naa dinha sa Hulo ug Indanan sa Sulu Province. Mga kapuso, this morning atong makauban ang resource manager sa usa ka NGO nga maoy nagatabang sa mga batang badyaw aron makapadayon sila sa pag-eskwela. Sayro nato ang ilahang mga programa kauban si Ma'am Jen Mangaliwan. Samtang Attorney Resi, dungan tang malingaw sa usa ka amahan sa Carmen Agusan del Norte nga gisabayan ang trip sa iyang anak nga mahimong sireno. Dungan tang ila-ilahon si Daddy Neil Anthony Grana unya taod-taod. Ug sa Bistalk, ako pong makauban ang duha ka kapuso artist na sina Gladys Reyes ug Archie Alemania. Mga kapuso, alang sa atong Kumbira Express atong tilawan ang usa sa mga nipatok karong panahon sa quarantine. Di ba, Attorney Resi? Kay for sure, usa sab ka sa nahilig ni ini. Tama ka diha, Simon. Nagilinan ako padugayon pa kay karong buntaga mga kapuso uban ng tani Karen Velasco sa Davao City para tudloan ta niya sa pagluto sa lamiang Classic California Maki. Good morning mga kapuso, ako si Karen Velasco from Bake Sushi by Chloe. So na ako diri karon para i-share sa inyo ha kung unsaon paghimo sa among best-selling na Classic California Maki. So, ang first step is ang paghimo sa atong sauce. Ang ingredients nato, Japanese mayo, melted cream cheese, crab sticks, hot sauce, og tobiko or fish roe. So ang atong buhaton, i-mix lang nato sila all together sa isa ka bowl. So for the base, naata diri Japanese rice mixed with rice wine with sugar. Ang first step is ang atuang i-flatten ang atuang Japanese rice diri sa isa ka container. After that, i-spread na nato evenly ang atuang ripe mango. Next is put some layer of our sauce and spread lang po nato siya evenly. So mauna ni siya ang atong finished product. For the last touch, ibutan lang nato ang ato ang toppings which is the tobiko here and the seasoned seaweed. After which, pwede na nato siyang i-bake for 10 to 15 minutes for 200 degrees Celsius. And mauna ni atong final product sa atong Classic California Maki Sushi Bake. Daghang salamat mga kapuso. Mga kapuso, good vibes ta karong buntaga og atong sayron ang storya sa usa ka amahan nga misabay gayud sa trip sa iyang pinalangga nga anak bisan pa man nga mahimo siyang usa ka sirena. Aba, di ni tiaw. Atong ila-ilahon si Daddy Neil Anthony Grana gikan Carmen Agusan del Norte. Sir Neil, mayong buntag og dayon sa At Home with GMA Regional TV. Kamusta mo diha? Okay guys sir, kamudiha, kumusta po? Okay ra sa midri sir og salamat sa pagpangutana. Apan Sir Neil, di malimod no nga ubay-ubay na gayod ang nakakita sa imuhang transformation isip merman. Apan sir,
Unsa ba ang storya likod niini? Kuan man gud niya siya sir, every year birthday sa bata gahimo mi og photoshoot before sa iyang birthday. Nga nahitabuan ni kay para unta ni sa ila duha sa iyang nanay yun niya kay nagbuntis mang karong higayuna na atlan ba. Niya kay medyo na may problema iyang pagburos mo nang ang nahitabo karon ako ang nahimong ni-replace na lang dito niya. Ako munay luyo sa tanan. Kunya kay untay mahimuan ni kay papa man ta. Nakita na ko pud nga responsibilidad pud nako to. Isip ko sa kaamahan. Unsa pud ba ang dagan sa imuhang huna-huna sir nga game na game kaayo ka nga mo transform isip sereno alang sa imong pinalangga nga anak? Sa akong una sir nga wa ay ko'y mahimuan eh. Kay ang bata mo man po'y gusto sa bata yun nga mermaid mo man ang mindsetting sa bata nga mao to'y mahitabo. Wa gyud ko kaipsot mao na gyud to. Apan, Sir Neil, kamusta ba ang experience nimo ni adtong panahona? Sa kadtong higayuna sir, init. Kay medyo na pagkadako nako unya kay ang kanang kadtong manggong gisuot nga tail is gi-order wala nga ingon na nasulob daan man nasukod pagpalit. Mo tong katong pag panahon na nagisuot na namo, nagtuumig di mo igo, mo tong gi paiguan gid namo ni igo ron pod init didto niya. Sa experience nako ulaw pod kaayo daghay nakakita didto sa dagat. Ya udtong dako may kay na medyo nalangan-langan na udtuhan ulaw nagsagol pero kadugayan nalingaw ra pud mi nawala ra pud ang kaulaw na enjoy tanan ang bata ang mga asawa pati itong mga photographer yang mga assistant na enjoy ra pud kaayo mi. Unsa sab ang nahimong reaksyon sa imuhang asawa ug anak diyang nakita ka na nila isip usa ka merman? Abot gid sa dunggan ilang kalipay ug katawa nga nahimo na ko ang ilang gusto gyud kay nakita na ko nga happy magid sila kayo sa ilang kuan nga natuman ang ilang kumbaga ilang aim nga mahitabo ba sa para sa birthday sa bata. Pero ikaw ba mismo sir nag-enjoy ba ka sa mong aktibidad? I-enjoy lang nako bisag napugos. Makita lang nako nga malipay sila. Ilang giingon pa nga bisag unsa ka lisod basta para sa pamilya mabuhat gid ay. Maayo kay nalingaw ra sab ka Sir Neil no. Pero sir among sayron unsa ba ka isip usa ka amahan ug bana? Sa nakita po nako sir sa nahitabo samot na tong nag-trending na siya. Makita po na ako nga nahimo po di kong responsableng amahan sa kong anak. Kay maoro may nakita na po na kumbaga ikahatag po nako sa ilaha. Gikaya po nako kung unsay akong makaya. Tanaw nimo Sir Neil unsa ba ang nagtulak kanimo o nagmotivate nga mudayon gayon isip usa ka sereno? Tanan na sir, tungod na ng gugma og pagpalangga, naa naman gid diha ang mga paningkamot, mga bisag kinamagulangang singot ning gawas na sige okay kayo basta ikalipay lang gid nila. Mahatag lang nako, masatisfy sila sa ilang kuan. Gigusto. Sir Neil, aduna ka ba'y tambag sir sa mga susama nimo nga daddy nga super busy sa pagpanginabuhi apan at the same time maghatag gayon og pagmahal ngadto sa ilahang pamilya? Sa mga tatay diha uban, mga daddy, mga papa nga pariha pud nako naning kamot. Padayon lang gihapon ta. Ampo lang tas Ginoo nga himsog ta para makapadayon ta sa atong mga responsibilidad sa kinabuhi ba. Maura na. Daghang salamat Sir Neil Grana sa imong pagka-supportive daddy ug panghinaot namo nga mas mudaghan pa ang mahimong susama nimo nga game na game kaayo sa paghatag og kalipay sa ilahang pamilya. Okay, thank you sir. Thank you. Mga kapuso, chillax lang mo. Mubalik pang At Home with GMA Regional TV. Kini ang At Home with GMA Regional TV. Mga ibutag mga kapuso, welcome to Biz Talk.
Karong buntaga to ang makauban ng duha sa mga angay natong atangan sa Pepito Manaloto ang unang kwento. Walaylain pa kundi ang kapuso actor Archie Alemania and veteran actress Gladys Reyes. Maayong buntag Archie and Gladys and welcome dito sa At Home with GMA Regional TV. Kamusta kayong dalawa? Okay naman, Hi, maayong buntag. Maayong buntag sa mga kapuso namin sa Mindanao. Yes, maayong buntag sa mga kapuso namin sa Mindanao. Love you guys! Thank you guys for being here. Of course, gusto namin kumustahin muna kayo. Miss Gladys, di ba you've also started parang your online acting classes? Tapos you're also busy with your business. Kamusta ang buhay mo ngayon? Well, yun nga, awa po ng Diyos, itong pandemic opened a lot of opportunities for us sa aming mag-asawa. Like, siguro yung negosyo po namin, food business, medyo mas nag-boom siya because uso pa rin naman ang delivery, di ba? And then, same with yung online naman, acting classes, sharing what I have learned on my 37 years in the industry, sa mga aspiring actors natin. How about Sir Archie naman? Kamusta ang ganap sa buhay mo ngayon? Okay naman. Naghihintay pa rin ako ng pagkain mula kay Gladys Reyes. Oo, soon papadalan kita, That's Entertainment, Luto niyo ni G, Okay naman, dire-diretso naman yung taping ng Bubble Gang at Bubble Gang pa rin. But of course, ito muna Miss Gladys and of course Archie. Sobrang daming naganap ngayon this past few months. But of course, we'd like to get to know ano mga preparations niyo coming into your locking tapings ngayon na nga na may bagong chapter na sa buhay ni Pepito and ni Elsa. And of course, ano yung mga paghahandang ginagawa niyo naman? Eto nga po, unang kwento ng Pepito Manaloto, kasama kami ni Archie, yay! Di ba? Kasama pala ako dito. Kasama tayo! So, alam mo, answered prayer sa akin to because since March of last year, di ba, nag-lockdown na all, eto na, gumrabe na yung pandemic, hindi talaga ako nag-work. Ang huli kong ginawa was madrasta. Yes, yun Ano yun. Archie naman, are you excited para dito sa Pepito Manaloto ang unang kwento? Ay, sobrang excited ako. Alam nyo, basta dikit kay Michael B yung mga shows, excited akong gawin kasi kahit dati pa man, idol ko na yan. Miss Gladys and Sir Archie, excited na kami. Pwede ba naming malaman kung ano ang magiging character nyo dito sa Pepito Manaloto, ang unang kwento? So, ako dito si Nana Rosa, so which played by Tita Dexter Doria, yung mommy siya ni John Ter, sa present time. Ako naman, I will play yung role ni Bembol Rocco na dati ni Pepito na eto, kamukha ko naman, pwede naman. Younger version. Nice. Excited kaming lahat. And we were also informed na parang this chapter will be parang set in the 80s. Ano yung mga best memory ninyo ng mga 1980s? 80s? Tanongin nyo kasi 80s yan. Hoy! Archie! Walang yaka. Ilan taon ka na ba? Hindi, baka mabubuko nyo sa Instagram ko yung mga hula hoop dance exercise ko doon ay mga batang 80s, 90s. Well, alam mo, excited ko syempre. Ewan ko kung pwede ipakita yung mga music, pero isa yun sa mga nagustuhan ko nung part ng 80s, yung the way na magdamit yung mga tao, di ba? Iba yung 80s vibe ika nga Kaya marami kami mga scenes na I'm sure makaka-relate yung mga tao pag napanood nila. Para dami namin kailangang abangan para dito sa unang kwento ng Pepito Manaloto. So please invite lahat ng ating mga kapuso all over Mindanao na abangan ang Pepito Manaloto ang unang kwento. Siguro unahin natin si Archie na lang. Mga taga Mindanao, mga kapuso natin taga Mindanao, hi po sa inyo lahat. Iniimbitahan ko po kayo manood po ng Pepito Manaloto, ang unang kwento. Pagbibidahan po ito ni Chef Cadayona bilang Batang Pepito at ni Mikey ang Batang Elsa naman. Yes, ayan po. Ang unang kwento ng Pepito Manaloto sa ating po mga kapusong taga Mindanao. Naku, sana po suportahan ninyo dahil kakaibang flavor, ika nga. Kung nagustuhan niyo po yung present time, sigurado ko na ito pong papakita namin sa unang kwento ay magugustuhan din ninyo. Kasama po namin dito, nabanggit niya si Mikey, si Seth, Pokwang will be with us also, and sila Jay, Arcelia, Christopher Martin, at marami pa kami mga iba pong kasama dito. Directed by, syempre, alam niyo naman lahat ng shows niya, laging top rated. Yes, Bert De Leon, only on GMA. Thank you very much, Ms. Gladys and Sir Archie. Nakukulang ang oras natin ngayong umaga, but daghan kayong salamat. Attorney. Kini ang At Home with GMA Regional TV.
morning, atong makahinabi ang Resource Development Manager sa Assalamualaikum Incorporated nga si Ma'am Jen Mangaliwan aron atong kisgutan ng ilahang mga programa nga nagatabang sa mga kapusong Badjao. It's a great morning, Ma'am Jen. Welcome dito sa At Home with GMA Regional TV. Kamusta po kayo? I'm good. Yes, it's a great morning. Thank you for inviting me diri sa inyong programa. Ma'am Jen, please share with us po kung paunsa ka nagsugod sa imuhang advokasya nga magtabang sa mga batang Badjao. Nagsugod me with a couple missionary named Patrick and Shari, to whom God laid the vision of helping the underserved tribes diri sa Mindanao. O kung underserved tribe ang ato ang hisgutan, we can say that the Badjaos would be top of the list. And it was registered as an NGO, Assalamualaikum, Peace Be With You Incorporated, year 2006. And later, partnered with DepEd and DSWD sa paghimo sa mga programa alang sa atong mga Badjao communities. We are so thankful gyud Ma'am Jen no kay dunay mga NGOs sa Maninyo nga nagatabang gyud sa ilaha apan unsa ang imong mga nakita pod nga mga suliran diha kanila nga nagtuklod gyud sa imuha nga tabangan sila. Nakita nato, not just few, but many of them beg sa mga streets. Dili lang diri sa atong syudad, but many have moved to different parts of the country. Many of us, our idea of the Badjaos kay kana lang magbeg, manglimos. Pero sa pagsulod nato sa ilang community, nakita nato unsa ang ilang real situation. Una, illiteracy. They don't bother sending their kids to school. Ang ilaha lang, ginahuna-huna adlaw-adlaw kung paunsa makakaon. For survival lang. So we see a lot of them begging. Ikaduha, malnutrition. Since survival o makakaon lang ang ilahang concern, dili na mahatagan og pagtagad ang proper nutrition. Aside sa illiteracy and malnutrition, nakita po nato ang poor health condition and limited access to health services. Like simpleng sakit lang unta, like suka kalibang, na dehydrate, wala sila kabaluon sa himuon, leads to death because they don't go to health centers or hospitals. Una, dili sila aware na pwede sila mo-avail sa free health services sa ato ang government. Ikaduha, na sila kahadlok that they will be discriminated. Pero kung tanaw nato, ang suliran, dili lang gyud about begging. Ug buot nato umuhatag og holistic nga tabang. Ug dili nga dole out help aron ma-address ang real problem which is beyond poverty. And that is to help them combat this what we call learned helplessness mentality. Nga, huna-huna nila, wala lang sila yung mahimo, maong mag-beg na lang sila. It's so great to know that, Ma'am Jen. Apan pila na ba mo katuig nga ginabuhat ni ug unsa pod ang inyong mga programa or mga serbisyo na ginahatag alang sa mga batang Badjao? 15 years na nag-serve ang Assalamualaikum, pinaagi sa grasya ug tabang sa Ginoo, kauban ng mga dedicated staff and generous partners and donors. Sa mga programa na atay feeding and education, at present, we have 346 Badjao students from kinder to senior high under our feeding and education program. And we feed them daily. Karon kay module naman ta, naalang sila sa ilahang community and we provide tutors to help them sa ilahang mga modules. Ug sa una nga wala pa tay ginaatubang nga pandemic, naatay ginahimo nga annual youth camp ug naapod tay family Bible discovery. Matudluan pud sila about who God is nga una og labaw na nag-care ug nag-value kanila. Ubay-ubay gyud ay Ma'am Jen no. Apan sukad kini nasugdan ng mga programa unsa sab ang mga sitwasyon sa mga kabataan na inyo na pud nga natabangan. When we started, we would see Badjao kids either nagadula lang under their huts or out in the streets begging. Karon, many of them are going to school. And nakita pud sa mga parents ang value sa education maong naapod ang ilang suporta sa ilang mga anak. Naapod mga nakahumana o senior high school. And sa una, kung naay magkasakit, walay medical intervention. And they just die in their huts. Karon, kabalo na sila mag-adto sa ato ang mga health centers or hospitals para ma-avail ang free health services gikan sa ato ang gobyerno. Life-changing gyud kaayo ang inyong mga ginabuhat, Ma'am Jen. O karon after doing all this work para po sa mga bata, unsang imong gina-envision or gina-look forward para sa mga kinabuhi, syempre sa mga batang Badjao o para po sa inyong mga programa? Maayo kaayo ni nga pangutana.
Kay we don't intend to do this forever. Kaya nga to ang tinguha, through these programs, matabangan nato sila nga, moabot sila sa punto nga kaya na nila matabangan ang ilang mga kaugalingon and their community and become productive citizens. I'm sure daghan gyud kaayo ang na-enlighten sa condition or sitwasyon sa ato ang mga batang badyaw. So unsa ang imuhang message of hope alang kanila, Ma'am Jen, o para pud sa ato ang mga kapuso viewers na buot mo suporta sa inyong programa? Saga makanak sama, ahiya lasig kami nga makita mo nga na-interest sa pagpaningkamot sa pag-eskwela. Ug mamahimo pud kamong inspirasyon ngadto sa uban. Si Tuhan magatabang ug magapanalangin sa inyo. Sa atong mga kapuso viewers, your little act of kindness is never too little for those who need it. Sa atong mga kapuso viewers nga na desire to help these dreams become a reality, ug tabangan sila not just to augment their poverty, but help provide a sustainable means. You can help by sending a Badyaw kid to school. Dagan kaayong salamat, Ma'am Jen, sa imuhang pag-share sa imong maayong buhat alang sa mga batang badyaw. Ug unta daghan pa ang susama ninyo nga aduna gyud dedikasyon sa pagtabang sa mga badyaw. Amping kanunay, Ma'am Jen. Daghang salamat ug ang Ginoo magapanalangin kanato. Kay, nahimong inspirasyon nila Ma'am Jen mga liwan ang kalisod sa kinabuhi sa mga badyaw. Maunang tumong sa ilahang programa ang pagsugod sa kabag-uhan sa ilang pamayo pinaagi sa paghatag og edukasyon sa mga kabataan. Maunang saludo kaayo me sa inyo ha, Ma'am Jen. Samtang Attorney Resi gipamatud-an gayod sa amahan nga si Neil Anthony Grana nga there are no boundaries sa pag-express sa imuhang gugma ngadto sa imuhang asawa ug anak. Resulta nga game na game gayud siya nga mahimong usa ka merman o sereno para sa ilaha. Ug excited na kayo ko mga kapuso na maila-ila sila Mang Benny ug Aling Rosa nga tagabidahan sa atong duha ka kapuso artists na sina Archie Alemania ug Gladys Reyes sa Pepito Manaloto ang unang kwento. Ngayong Sabado na yan. Mga kapuso, ta na-inspire na kakaton kamo sa gi-share sa itong mga bisita karong buntaga. Sama na lang sa panultihon ni Dr. Barbara Sher nga you can learn new things at any time in your life if you're willing to be a beginner. Mga kapuso, makita pagbalik ang atong episode pinaagi sa pagbisita sa www.gmaregionaltv.com ug mag-subscribe sa official YouTube channel sa GMA Regional TV. Ug see you tomorrow mga kapuso sa Kapuso Fans Day kauban sina kapusong Seth Cadayona ug Mikey Quintos. And syempre pa, stay safe and healthy. Ako si Attorney Resi Rizada. Kinisab si Cyril Chavez. Buong puso para sa Pilipino.